Kumusta mga subscribers ug non-subscribers? Bali na po ng haranan Dudong Rumentira. Ngayon sa gabi siyang awit ng karaan kayo nga akong ihalad nyo karon. Pakipalo sa atong Facebook ug YouTube channel. Like, share ug subscribe. Niyaning awit ng pinisiyang karaan para ninyong tanan. Langit nga way himaya, karon akong pipuy-an, lunlun mga kasakit, ang ani-aning dughan. Hain na kadtong panumpa mo nga langit dagayon ang ihatag mo kanako. Himaya ko ikaw, langit mo ako sa saraga sa atong gugma. Wa na'y panahon mamalik pa, kadtong kalipay nga ginasawan na natong duha. Pakyas ang tanan nahisama sa abo ang langit naway himaya. Pakyas ang tanan nahisama sa abo ang langit ngaway